Nalang may delivery, ma'am. So, sir, may hapon. Sir, namin deliver mga furniture, sir. Itong bangko na tuya. Mag-deliver lang ni sa bangko. So, yung may nakapangalan. So, kamu lang magbayad daw, ani. 8,000? 8. Kuy kwarta. Sige lang, kuy kwarta kay na makita naman na. Wala na eh. So ikaw pa daw pabayaron ni sir kay nado si mong kwarta. Hoy sapi. Nya, saan man na naman mi dire. I-deliver man sa inyo ha. Ikaw, sir? Ha? Katawa man si ma'am. Walay. So, amo lang ni bilin rin sa inyo ha. So, di man na mo ni ihatag. Balik na lang. So si naman daw kasi ang kwarta ma'am gibilin. Na daw kasi 8,000. Nasa imong partner. Oh, na daw sa 8,000 sa iya ha. Ha? Si Kwan. Ay, si sir lang. Wala gyud. So, basig walang kakabalo na wala gyud. So, saan man nanaman dito ang bangko, si sir na lang itong pakwaon dito para ihatag sa imo ha. Kay gamit man to nimo. So, ana na lang. Natag na ninding ba? So, abri lang sir, nadira sulod sa sakyanan. Kabalo na kaon sana. Yung bangko. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamustasan sa piling ng Surprise! Happy anniversary ninyo ni ma'am. Kaso si ma'am delikado driba no? So ikaw na lang ang maghatag yun ni ma'am dito. panahon ng pagkakataon, may babalik So ihatag na to dito sir, tara. Sige sir, ihatag dito. So ihatag na para kay ma'am. Sana all. To Mama and Papa, salamat sa hamubo nga panahon, nakauban mo na po, kauban sa mga bata. Ma, Pa, hinaot nga nalipay mo sa akong sorpresa ninyo. Paglimbisog lang sa inyong kaugalingon para makauban pa muna mo, puhon. Muanha mi diha, kauban sa mga bata, siguraduhon ako mga bata nakahuman gyud og eskwela. Miss nakaayo mo nila Gian, Lot o Gran. Naanay anak si Ran pero wala siya ni Unda. Maluoy ang Ginoo, mo-graduate na siya puhon next year, banking finance. Makahuman lang sila, okay na ako. Mag-amping mo kanunay. With love, Neneng, Ran, Sam, Dian, and Lot. Ano ilahang message, ma? Neneng.
So ikaw sir, sa may message nimo kay ma'am sa inyong anniversary. Magpasalamat lamang kami sa Ginoo nga abot kami nga tuiga ang pinabuhi ni Bita ngayon ani ang yan. Sa imong anak o gapo apo? Ako sa ako din ang anak ko ako magad. Ah. So ikaw ma'am, sa may message nimo kay sir ug sa imong mga anak. Magad pa Nya, sir, walay birthday kiss na kay ma'am. Ay, birthday kiss, anniversary kiss. Ah, wala. Nga naman. Maulaw na. Anniversary kiss. Ah, birthday po. Birthday kiss. Ah, birthday. Oh. Ah, so birthday kiss. Jadi ay.